unsa gitudlo ni Apostol Paul igsoon da sa Tesalonika. Nag-ingon da sa verse 18 kung atong lantawon diha. Nag-ingon siya da nga magpasalamaton kamo sa tanan higayon kay kini mao ang pagbuhot ni Kristo Hesus alang kaninyo. No, dili ilay sa panahon igsoon nga daghang kay panalangin angkon. Dili lang day nga anaa ka sa kalipay, no? Dili lang nga naangkon nimo ang tanan nimo ng mga pangandoy, dili lang diha ka magpasalamat. Pati di ay igsoon ang mga problema, mga dako nga pagsulay, mga talagman nga sa mong kinabuhi, imong pasalamatan na, no? Mo na gingon ni Apostol Paul igsoon, ug mo po ni gusto ni Jesus Christ kanato. Kay samang pamaagi igsoon mao kana nga malantaw ni Jesus Christ kung unsa kalig-on ang imong pagtuo. Kung giilaban nimo si Jesus Christ,